Hi guys. Dami karon guys sa kuan kanang naay sa EB Optical. Sa upon din ni siya guys, upon Mercado. Sa Lapu-Lapu din. Sinunoy di ang video ani guys kay kuan kanang naay dito na ko sa i-check na akong mata sa doktor din. Ka video din siya diri guys, well ga-wait na ko then kusog gadyo ang uwan guys. Nasa gawas kusog ni kadyo ang uwan then gilay siguro siya guys, manang video na lang pud siya dito gahuwat. Hindi man siya mutingog kay manggiuwawon, manggajud ni sa kaadyo. Ndiya og magpicture ni sa guys kay naaybayad kada piso, smile siya guys. Mahadlok na sa camera. Pero karon guys, video siya giganahan siya guys kay amot siya jang nakaon guys, ganahan sa video. Then mo na ilang mga kuan guys, mga mga eyeglass nila sa EB Optical. Then barato raman sad sila guys. Then buotan jamo ang ilang kuan si doktora. Buotan kadyo siya sa mga customers. Then mo na ilang mga design sa mga eyeglasses. Nonoy guys, oh, feel niya ang vlog guys. Pero way tingog. Sila guys ang kanang kuan. Every kanang depende guys sa kanang imong mata kung pila imong grado mo ang saranay pa presyo. Sa design siguro. Naman nila mga design sa mga Lagi? Asa pa tayo gikan? Dito may bis, buaya. Hindi naka... Nagmoto kami. Dito, signage dito ba? Ano yung signage dito? Doon, saan mi dito? Malinig, kuhan di. Araw man, another day. Oo, may araw. Abi nagulas na, at bang ra ba? Tingnan ko, wala pa diri. Mutan na asa ni EB Optical. Siguro no. Pero ikaw, binas jeep. Nagmotor man dito, pikas. Pikas mo, anak mo. Naugalan mo muna diha. Kung maglilihi lang, di mo makita na siya. Kaya naugalan mo na diha sa kasya. Wata na lang ninyo ni. Wata na lang. Mas grabe ba ni ka mahal ang imuhang karaan kaysa imuhang bag-uro. Mas mahal ni siya. Kay kuha man ni siya, Bluetooth man ni. Pila ang nga anak ka na ma'am? Ingon ani nani sa mga 2.5. Di ba nga nagyapon? 2.5 ay 2.8 magaling na siya. Kay kang pang kuan ba pang init no? Ay ito ni? Dili. Kay mahal man og ganang mo ito. Marandaan na siya additional. Tagpila inyo 3,000 ako. Sa Manila pa na 4 years naman na siya. Di ba na? Kung kato mo ito, 3K. Kamo, ikaw. Gamay ka mo, different siya. Pero, kung niya pa makuha, gabiin. Kaya makuha lang siya, ever. Basta kung kato mo ito, transition, marang sunglass ato, marang nga na ba? Ay, hindi ka nakita. Kung ang mainit. Basta kung mainit ka, dark. Kung mukuan siya, clear lang siya. Ito na lang po. Say pamati ni mo. Sama may pamati. Okay lang. Okay lang. Nindas na akong grado. Ani kay Ay, di ko ganahan. 100. Ano yung mamoy? Baga ang lens ani ha. Basing matingaran lang ka. Kaya nipis pa. Kay gamay pa man yung grado. Nipis pa ni siya. Nipis pa. Karon baga-baga na ni ang kuan. Ani ha. Medyo thick na ni ang lens. Sige lang. Oran guys, ganito pa dyan yung uwan. We're here in EB Optical. Sa kuan na siya guys sa Mercado Upon. Akong grado guys kung taas ni. Grade 1. Dili, college na. College na ang grado guys. 200 to 50. Mahal, unsa imong ikaingon? Ito man na nimo kasi gikag pamasul. Bay kuha. Say pamasul, may kuha.
Undang nag-uwan guys. Pero ngit-ngit pagyapon ang kalangitan.